happy gyud ko diri kusig. Mag-picture me og mga isa ka gatos. Welcome back to my channel. So mga tumig syudad sa Orqueta ka, no? Sakay mig motor. Layo kayo ang biyahe. Padumi og syudad. Samahan nyo kami, guys. Ay, sir, bad. Sakay. Baliw ni Mas May. Asa man to akong mas? Kaya saan na ito akong yatag ni mong mas? Oo. Maglaag-laag mi dito, suroy kay. Para po makasuroy mi sa syudad. Nanata sa syudad? Wala ka. Nanami sa syudad, guys. See ya. Sunrise na. Ambot, kung madungog ba ko ninyo? A few moments later. Hi guys, naanami sa plaza sa Orqueta City. Welcome to Orqueta. Charot. Nuni. Yari jud mi sa Orqueta para mag-picture-picture. Lagi mi diri sa plaza, guys. Para ron jud ingnan nga ni travel jud mi Orqueta. Charot. Karag duha o ga-selfie. So mani Orqueta, guys. Pakita mo ako sa view. Charot, para pugwa mo kari. Pero bala na kay mag-video-video gigo. Ulat sagod mo. So na pa sila mga fine trees. Limpyo ilang plaza diri, guys. Nindot kaayo. Wala naman po dahil may boulevard dito dapit, oh. Nice. Nag-picture pa mi. Dari sa Hi guys. Kung pamangkin. Si Mona. Moana. Matumi dito itong I love Orqueta. Ayut lang. Mulat sa. Uy. Sa po niya kung mga kuan. Uy, puro kadali. Alas 7 pagani. Sayo kay minari. Alas 6 minigikan dito sa Tulyok din. Naabot min diri alas 7. Kami sa unahan, katubitang welcome or Wala nabili nagkuan. Asa? Yatis. Nabilin daw ang tripod, ganidala jud mi tripod. Oy. Init kayo may no nang mahadlok man na si Sir Bad og init. Good. Laina po na niya, mahadlok og init. May mo picture sa tadana sa bench. Bahala na guys, picture diri bongga-bongga diri. Nindot gali ang views. Picture ta nang vines, oh, ang singalan ana. Pine trees. Init kay Ginoo ko tabang mga langit. Init kay guys. Sila sa bench, guys. Aw, na-enjoy ko sa scenery, charot. Nindot hala naplin pog dagat dito, oh. Nindot kaayo. Mato ko ron dito dapit, guys. Magsuri-suri jud tag havi-havi. Oy, bahala na. Puslana nilaag. Hello guys, welcome to Orqueta City. So, mag-picture-picture may havi diri kay. Dali na ka-orte digit. Dili ba anjo camera. I'm so sorry. Gibidyo ko nimo ko? Oh, gibidyo ka na ko ka. Gibidyo ra ko nimo. Sumaadto pag ginamit mi dito maadto, guys. Oh, katong naay jud Orqueta City. Nga akong buyon pud ga. Kapit pud ang taa. Kasi why survive, guys. Pwede siya lingkod na. Yan. Mana? Video yun silang ko. Maabtan mi dirig 48 years og video guys. Grabe. Aw picture. Tanang side gibidyohan. Relax ra ka islang duha diha, oh. Si Moana, oh. Anak ni Mono.
Guys, mga to namin dato tong welcome Orchera. Ganina rami niingon nga mga to dito nila ngayon kay ni kung anong di man mo agi nga dari manunta. Uy dili ba ato o? Oo, dari ra tari. Pwede kami anong diha man mo makalagot mo na yung mga kauban guys. Uy, ag tripod ka? Naglagot man ko ni akong outfit. Uy, kay nganong nagbadikon man ko. Di man yun untan. Nakabadikon pero sa plaza ra. Char. Bahala na. Basta naka-outfit of the day. Uy, wait sa kay mag-video ko dire. Lain na kay nang magsuroy-suroy bitaw ta din, mag-vlog bitaw ta din. Magkubot-kubot rata sa cellphone no, di ta kabanat og palantaw sa view and everything. Diba? Kinsay naka-relate? Pero wala tay choice. Mag-video-video ra gihapon ta. Oy. Bahala na. Bahala na si Batman. Dito guys. Sa doon sa dagat. Wow, nandito po diri oh. Ang view. Magsuri-suri lagi tour ra muna ko diri sa plaza sa Orquita. Char. Muna lang mga bench diri. Wow, guys. Tanawa. Naplig dagat. Guys, na nag-surf oh. Di makita, nag-surf siya. Pwede din mag-surf diri kang. Ay mga surfboard. Later. Ato mi sa I Love Orquita guys. Asa man to hoy? Katong I Love Orquita. Lagi ganing nawala. Nawala ay dara oy na diri. Na over nawala na. Kay diri guys, mahangin siya. Mahangin ba sa labas? Mahangin siya. Dool na gyud mi guys sa I Love Orquita. So guys, I love Orquita pero nabali lang kaya selfie man ko. So, nana silang white server, duro na kay silag selfie and everything. Charot. Lain na, masuroy ta nang naarapod sa kuan ba, pero itudo na lang ba. Pero bahala na, talagsa ra ta makalag, no? Uy, grabe kay si kami makadiman. Siri kami taon mo iyang kabuangan. Ako lang ang mga behind the scenes na lang ko. Wala, ginuko ni Kamang nas Budweiser. Char, sandig pa siya.
Grabe sila. I love Oroqueta City. Sa mga view guys. Sa likod. Welcome to Oroqueta City. Para maklaro ko lang, I love Oroqueta City. I love Oroqueta City. So, this is it. That's it. Mag-happy yung ko dire. Picture and everything. Ang famous din sila sa street, guys. Famous sila sa street, kaya na may squid. So, ako kailang tuloy. Tuloy! Ako kayo ilang. Lupos! Dagan ko lang lupos diri, guys. So, and anything. So guys, happy gyud ko diri kusig. Mag-picture me og mga isa ka gatos. So manami og video and everything. Init na kayo, pagdali mo diha. Sus, apa gyapon sila dito. Grabe. Pizza. Ay, number. Nanulod pa may grocery guys. Diri sa Oroqueta. Gamay ra ba kayo to iyang kuan? Rhythmic fruit cocktail. Ang hapit pa mi kay palit og fruit cocktail kay magsalad si Ondol. Oh, li kami linya oh. Ano mo kuan? Hey, mong saging hoy. Namalit pa mig fruits para sa picnic. Magreklamo pa dyan siya. Padong nami uli guys. Bye for now. See you on the part. Sa pang parta. Muli nami. Padong sa tulyo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと